Magmaya kita kay ang adlaw sa Ginoo ani ana. Ang paglipay taliwala sa pagsulay mo ay sikreto aron mula hutay. Langit nung panalangin ang kuna ni ining adlaw. Mainitong panimbaya kaninyo, igadalit na. Manang kangit-ngit na gatabon So walay siguro nga kagabhion Ang Diyos na nuktukog naghandong Nasa kasing-kasing mo siya pasudlong Baya sa usag-usag Panibaya sa imong pagmata Ang bidlisyo sa kauntagon Unang timbaya kanimo igsuon Ang timbaya sa yun nga himuon Ang timbayayano lang Yan napapaho sa kabilihon Ipakita Diyos nung pahiyon Upat sa pulong mahigugmaon Panibaya sa usag-usag Panibaya sa imong pagmata Ang bidlisiw sa kautagon Unang timbaya kanimo igsuon Panibaya sa usag-usag Panibaya sa pagmatalunisip sa katawan Unang timbaya kanimo Panibaya sa usag-usag Panibaya sa imong pagmatang biglisip sa kauntagon Unang timbaya kanimo igsuon Panibaya sa usag-usag Panibaya sa imong pagmatang biglisip sa kauntagon Unang timbaya Unang timbaya, unang timbaya kanimo igsuon Mayong buntag ug malibayong Sabado. Good morning! Good morning indeed. Good morning, It's a everyone. nice morning, great morning to kay makauba nato si Cecile and si Jay. Ikan pigit sa Iligan. Parehas na lang duha sa ilig. Thanks for having me here sa Panibaya sa Kabuntagon. It's so nice to be here. Mga kapaglaom diha sa inyong panimalay, nagatandaw sa amo ang live coverage karon. Lami kayo ang feeling diri sa studio. Ikaw Praise be to God for this wonderful experience to be here at Panibaya sa Kabuntagon with Sir Darrell and Ate Charm, our beautiful, charming Ate Charm, and with Sir Jay. We also would like to greet all our Panibaya viewers. Happy Sabbath, everyone, and good morning. Yeah, well, the first time I'm here, first I was here, dili man ko inani ka Dasig. That's so Ba, nabiya kayo. Look at them. Sabi ko, okay. Very Grabe confident. Di maayo man po na mo mga mentors. Ah. Well, Si
Si Bing is out for a trip, a family trip. Yes. And Bring it. Awing, family trip gyapon. Na sila sa Davao. Wow. So, Nagpasabot That's na nice. kung sa kaimportante ang pamilya para sa landua. yes. Eventually, Ako mag-imor ang yung pamilya. Amen. Ako po ipadangat ang akong mga greetings sa tanang mga taga Bukidnon, Misamis Oriental, Iligan City, o kang atong mga kapaglaom diya sa Davao Region, Surigao, and Bukidnon provinces. Good morning kaninyong tanan. Well, binabati po namin din ulit na paulit-ulit yung mga suking viewers namin sa Luzon. Pasensya na po sa accent po ng aking pagtatagalog. Pero lagi po namin ipinagmamalaki na abot po kayo ng aming broadcast dito sa Mindanao, papuntang Visayas, papuntang Luzon. Din po sa mga suking viewers namin sa Baguio, Pangasinan, Ilocos Sur, Ilocos Norte, sa kalahatang Cavite po, sa Tagaytay, Dasmariñas, Silang Cavite, yung mga viewers po namin sa SSD. Maraming salamat po sa inyong suporta. At of course, sa mga viewers namin sa Mindoro, sana po ay makabisita na kami dyan. Good morning and happy Sabbath din po sa inyo. Sa Visayas, sa Bohol, sa Samar, Leyte, sa Negros Occidental, Negros Oriental, Central Philippine Union Conference, kalahatang Cebu. Good morning, wali pa yung adlang Sabado sa inyong tanan. Ug amo usab gi abi-abi amo mga pinalangga ng mga viewers diha dapit sa Usamis, Oroqueta, Zamboanga del Sur, Dapitan, Zamboanga del Norte. Special greetings to Pastor June Asoy and family. Good morning, Ma'am Joy, and special greetings to my uncle, Pastor Eddie Paras and family. Good morning and happy Sabbath to all our viewers there. Akong ginakumusta ang atong mga viewers diri sa Cagayan de Oro City. Sa Iligan City po, diha sa labina diha sa atong school sa Adventist Medical Center College o sa atong hospital. Dili. O dito po sa Lanao del Norte. Maayong buntag kaninyong tanan. Well, usa ka mga daghang mga delightful news ang atong mabati karon sa atong episode. Sugdan ako sa Maryland, USA because dito sa Maryland, USA ginatos kalibo ka atong mga kaigsunan ang nagkatigom para mopabati sa gugma kaayo gahom ni Ginoong Hesus sa atong Ginoo sa mga tawo nga palibot ni atong lugar. Nagahatag sila og free nga mga gamit sinina, free nga mga pagkaon, free nga mga bulak, of course words of encouragement, mga basahon og ilang paningkamutan nga mabati gyud sa atong mga kaigsunan dito sa Maryland, USA ang kaayo sa Adventista, ang kaayo sa atong Ginoo niadtong mga homeless, niadtong mga kabataan nga adunay mga kapansanan, niadtong mga kabataan nga niadto sa mga bilangguan, ilang giistoryahan kabahin sa gugma kaayo gahom ni Ginoong Hesus. Isa pod ka interesting nga balita mga kaigsuunan nga kaning si Hollywood superstar Mel Gibson nagtabang sa atong mga nag-rescue dito sa Fiji Island sa atong mga ADRA staff. Diadto ang atong mga ADRA staff naghatod og mga humanitarian aid kay dadto sa Fiji na ay worse kaayo nga bagyo nga nahitabo ug daghan kayo mga kalamidad o mga na-experience sila mga dili maayong sa panahon diadto. Dili kayo maayo gud ang panahon dito, dako kayo ang ilang mga pagsulay dito, mga kaigsunan. So samtang na sila dito, na stranded ning mga ADRA staff. Pero sa gahom sa Ginoo, salamat po kay Mel Gibson, nagpadala sa iyang chopper o Wow. iyang gi-rescue ang mga ADRA staff. Mel Gibson to the Okay, Mel rescue, ha? Gibson. Nice. Yes. Ikaw, Mi, Ug napodyahin mo. nasayod ba mo nga panimbaya viewers na atong mga Adventist leaders dito sa Vietnam nakigmeet sa Vice Minister for the Department of Religion of the government Vietnamese. So, thankful kaayo ta kay na-feel jud og nakita sa mga Vietnamese leaders ang atong effort. Especially, they praise the continuation of the program of the Adventist, especially in education and in health. Praise be to God. Usapod ka estudyante sa Australian National University College of Law and a member of Canberra National Adventist Church ang gihatagan ni Queen Elizabeth II og usa ka special award. Kini nga award ginatawag og the Commonwealth Pacific Young Person of the Year Award. Tungod kay kining isa ka atong kauban sa pagtuo si Bal Kama nagtudlo sa mga remote areas sa Papua New Guinea o gihatagan siya sa 2016 Commonwealth Youth Award for Excellence in Development of Work. Thank you so Wow. much sa tanang mga naghatag yun silang effort para sa ikaayo sa atong mga kaigsunan. Congratulations, Sigzon. Well, ano na tayo panginuklog karon, ibabati na lang Yeah, sa for atong this week, panihuklog.
It's Better to Wait Long Than Marry Wrong by Brandon Shaw. Nga na siya yun imong giwagi. Si Amy yun. Kaya Oh. itong nasayran nga si Amy po, ikasalay na. Pinag-trade up na na ba? It's better to wait long than to marry wrong. Actually, Amy, si Sir Jay Nasha. Si Jay Nasha gusto may pangutana sa imo. Jay, go ahead. Wala ba ka nagbahay, ala? Wala jud ko nagmahay, Sir J. Kaya kung Wow. nagmahay ko, dili jud ko mupadayo. Amen. Actually, ang iyang i-practice Jay ganyan kung nag-wait, magiging kaglong. Okay. Congratulations, Ayun by na the kay way, Basi, Amy. dili ka tubag. Ako usab giimbitar ang mga tanan na panimbaya sa June 15, 2016. My great day. Pero, bring your own baon, mga kaibigan. Is that a joke? Okay, hindi ko kayo get over. Ayun na go. Anyway, mga kapaglaom, mas maayo. Layo na rin siya, no? Biya na tayo dito sa atong waiting long and marrying young. Mga kapaglaom, mas maayo nga kada pagbangon nato, malipayon kita sa mga gagmayng panalangin nga atong gakadawatan sa atong kinabuhi. Kaysa magkanunay kitang maghandom ni atong mga butang nga gusto natong makuha. And speaking of panalangin, unya sa rana sa Kabuntagon, gasa sa awit ang atong madunggan gikan sa atong mga bisitang mga batanon, talaga, nga gitawag nila lang kagalingong the Hinouts. Okay, sunod mi, ikaw sunod. Gusto pod namo nga mahimong mabulukon ang inyong adlaw ipapahulay, ilabi na og inyong idalit sa mua ang inyong mga greetings, mga paghigugma diha sa inyong mga kaigsuunan. Makita ninyo ang inyong ang number diha sa screen. Pwede mo visit po sa ato ang Facebook account, Panimbaya sa Kabuntagon. Mga panghitabo sa 25th Summer Youth Camp. Gusto mo ba ang mga detalye niini? At ang ilamang ang bulletin board, kauban si Aubrey Bertules. Actually, it's a church bulletin. Okay, church bulletin. Nalagyan Okay. yung bulletin board. Tanawa lagi. Maestro ko si Jay. Ah, yes. So kabalog Okay, siya. whiteboard, Bulletin board. bulletin board. Oh, Connect na. Mga kaigalaan, wapil ka ba sa nagduha-duha sa imong mga desisyon karong umaabot nga election sa May 2016? Well, mga kaigalaan, maayo nga mga pagpili o wise choices ang atong pagkahisgutan unya sa Good Morning, Pastor. Of course, kauban nato ang atong nag-iisang bantugan nga Pastor Chris Vacalares Yes. to talk about wise choices. Og unya mga kaigalaan ato pong madungog o makita ang atong Bible Trivia Win for a Friend winner for this week. Aniya ang video. Dako akong pasalamat nga natay ko aning higayon nga nakadaog ko sa Bible Trivia nga si Ate Rose akong tagaan kay kabay ako mas nanginahanglan siya ani. Salamat sa Bible Trivia sa Panimbaya sa Kabuntagon og sa Hope Channel. Dako akong pasalamat kay gipili ko ni Joy sa gitagaan ko niya sa mga grocery. Kung pasalamat ako dako sab sa Ginoo kay gihimo siya instrumento para sa ako nga ako nagkinahanglan aning mga pagkauna. Salamat kayo sa Ginoo ug labi na sa Hope Channel nga naga-suporta pud ani. Kung wala sila wala mi mahimo. Labi na sa dakong pasalamat jud ko sa Ginoo. Salamat sa Hope Channel sa Panimbaya sa Kabuntagon. Yay! Ikaw doon ay bili, ikaw doon ay bili. Gibuhat sa Diyos ang tanan, lakip na ikaw. Ikaw doon ay bili, ikaw doon ay bili. Gibuhat sa Diyos ang tanan, lakip na ikaw. Sa basa adlaw, sa kalangit
nagadanang sang magitngit natong agianan. Ikaw dunay bili, ikaw dunay bili, gibuhat sa Diyos ang tanan, lakip na ikaw. Ikaw dunay bili, ikaw dunay bili, gibuhat sa Diyos ang tanan, lakip na ikaw. Sama sa langga, sa kalangitan, nagalupalog dunay kagawasan. Sama sa bulan, sa tanaman, nagahatag og kanindot sa kalibutan. Ikaw dunay bili, ikaw dunay bili, gibuhat sa Diyos ang tanan, lakip na ikaw. Ikaw dunay bili, ikaw dunay bili, gibuhat sa Diyos ang tanan, lakip na ikaw. Ikaw dunay bili, ikaw dunay bili, gibuhat sa Diyos ang tanan, lakip na ikaw. Yes, Hinotes, mga paglaom, ikaw dunay bili. Daghang salamat sa pagbisita niyo sa Panimbayas sa Kamuntagon. I would like to invite Mr. Prince Makalaging to be with me here. Atong sayran mga kapaglaom nga si Mr. Prince Makalaging ang composer atong kanta awit ngayon lang hatag kanato, and of course ang ilang pagkakantaon karong buntaga mga original songs iyahang composition. I would like to ask you Mr. Prince kung unsay naghatag sa imo nga inspirasyon to sing, to write songs. Okay, so una sa tanan, gusto na ko ipanimbaya ang amo ang tagsa-tagsa ka pamilya, Yes. ang Makalaging family, Umungos family, Waga family, ug ang uban nga family nga nabili namo sa amo ang Panimalay. Ug what inspires me to write this song is the joy of bringing souls to Christ through music ministry. Amen. The love of Christ sa atua, Yes. ang that thought, that feeling makakonect ka sa ubang tao. Then at every song nga ginabuhat nako, at the end of the day, you will realize nga dili ikaw ang nagbuhat sa kanta kundi ang Dios. Wow. To God be the glory always. So, why Prince, nganong Bisaya songs ang imong gina-compose? Bisaya songs ang gina-compose tungod kay daghan sa ato ang mga katawhan nga mas mo prefer og kanang Tinuod na. makarelate sila sa kanta. Tinuod na, So- atong mga viewers abroad, they would prefer to listen songs na Bisaya sa English. Sayo na kay sabton og dulot ka sa kasing-kasing. Daghang kayong salamat sa pagbisita sa Panimbayas sa Kamuntagon, and maybe ang imong mga kagalaan unya adunay mga panimbayaon but wala tayo igong oras unya na lang atong sa greetings na time. Daghang salamat. We will be hearing more original songs from you. Thank you so much. Anyway, mga kapaglaom, para sa dugang kasayuran kung unsaon nato pag-atiman ang atong mga panglawas aniya si Ma'am Layla, atong paboritong nutritionist and dietitian, this time on Health Bits. Hi everyone! Let's listen to Health Bits. Ginger is a tropical herb that grows out of an underground stem called rhizome. Ginger is thick, fibrous, and light brown or whitish in color.
It is aromatic and generally used for flavoring and seasoning foods. Ginger is considered one of the healthiest spices around the world because it is loaded with nutrients and bioactive compounds that have powerful benefits for the body. Ginger can be used fresh, dried, powdered, or as an oil or juice. Scientific research outlines several health benefits of ginger. Number 1. Ginger contains gingerol, a natural oil and a bioactive compounds that has anti-inflammatory and antioxidant properties to help fight the flu and common colds and prevention of other infection and inflammation. Number 2. Ginger helps prevent various types of nausea such as seasickness, chemotherapy-related nausea, and nausea after surgery and morning sickness. Number 3. Ginger reduces muscle pain and muscle soreness. Number 4. Ginger reduces the symptoms of osteoarthritis. Number 5. It shows to lower blood sugar levels and improves heart disease risk factors in patients with type 2 diabetes. Number 6. It speeds up emptying of the stomach, which is beneficial for people with indigestion and related stomach discomfort. Number 7. Ginger significantly reduces blood triglyceride levels. Number 8. It significantly reduces menstrual pain. And number 9. Ginger helps protect against age-related damage to the brain. In other words, ginger improves brain function. Take note of the normal preparation. 20 grams of fresh ginger to 1 liter of water, hot or cold infusion. 10 grams of dried ginger to 1 liter of water, and 1/3 teaspoon of powdered ginger to 250 ml of water. This is Miss Laila reminding you, eat for strength and not for drunkenness. Be healthy is a wise choice. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank our major sponsor, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Filipinos around the world are facing the biggest task they need to do for the upcoming national elections in May 2016. A task that will change the entire course of the nation. A task that will make or break the lives of our children for 6 long years. A task that brings power. A power that controls the quality of our lives. A power that changes everything. An only power that each of us has. The power of choice. How important is the power of choice? Well, in my opinion as a student, the power of choice is an incredibly significant aspect of our daily lives. May it be in our infrastructure, our economy, our food, and especially during the election times. Dapat if mag-make kag choice, imuha gid siya alag ka nang maglahi ka basta kay imuha. The power of choice is very important because it expresses who you are. It is a expression of your individuality. What if wala ka choice? That only means na there's no humanity in you. There's no way of ascertaining na wala kay pagkatao. Choice is something that you want to make because it is something that you want to happen in your lifetime. Our life is not a destiny. It's our choice. It's our decision. So whatever we do today will reflect our future. Definitely, these choices we make will be one of the factors for our decision. Today, on Good Morning Pastor, let us choose to listen to what the Lord God wants us as we make choices. We invite you to join with Pastor Chris Bacalares on the power of choice on Good Morning Pastor. Nagabalik ang Panimbaya sa Kabataan. Of course, I am joined by Mr. Jay Vallegas and of course, ang atong banggiitang instrumento nga tagahatag katinawan, Pastor Chris Bacalares. Today, Pastor Jay, we are going to talk about choices, the power of choice. And all I could say is that sa akong mga leksyon nga nabasa sa unang mga katuigan, nagaingon sila that your choices determine your destiny. What can you say about this, Jay? Interesting yung kayo na itong topiko karon mga kaigsuunan kay ngano, dadto daan sa langit na anay pagpili nga nahitabo. Yes. Remember pod sa katong panahon ni Adan ug ni Eva, naapod sila pagpili nga gipang gunitan katong pagkuan sa prutas nga ginabawal. Pero karon in our everyday living, Brother Daryl o Pastor Chris, di ba, naapod diri
perminti pud ta gapili matag adlaw. So Exactly. interesting jud kayo ato ang topiko karon. Mao na ang question karon, Pastor Chris. What is a choice? Unsa day ning choice? Okay, ang choice mo God gi-define sa dictionary, usa ka na siya ka-act on picking or deciding between two or more possibilities. Okay. So, meaning to say, sa atong kada adlaw, gina-practice na to ang power of choice. Gikan sa atong pag-eskwela, elementary, high school, college, ug hantod kita karon, hantod na dako, ug hantod kita mamatay, sige kita og pili anang gitawag natong choice. So speaking of pagpili, Pastor Chris, did God design man to follow God's choices or did God design man to make his own choices? So kanang word nga the freedom of choice na naka-implant sa atong unahuna mo Yes. bitay hinungdan nganong ang heaven na divide between sa kang Satan o kang Christ ang manulunda mo choice no sa asa siya mo padulong Yes. og hantod rong panahon na mao gyapon na ang nahitabo sa atong kapanahonan karon. In other words, we are designed to have our own free will. Yes, mismo gani mo magani sa panahon sa presidential debate. Mo pili magitag presidente karong Mayo 9. Election. Maminaw ta og presidential debate og mo pili ta. Unya atong katanaw ng ating kandidato kung abtik ba siya motubag, nabagi siya knowledge sa mao nga subject. Yes. Og kay nga naman determinar man na sa ato nga nasod no. So mao gyapon sa atong daily lives gikinahanglan gina siya, no? Pero Pastor, unsa man ni kung ang atong pagapilion both no mga pareha og kuan mi daw no? Kayo mo pili ba kay pares? Kalidad. Yes, niyo tinod no. So ingani na lang kung kana siya nga butang nagisgot og legality ayo pag-decide sa imong kagalingon. You have to seek advice sa mga abogado. Okay. Pero kung magisgot gani na siya og matawag nato ma-involve imong family, ayo pag-decide sa imong kagalingon i-involve imong family. Kung magisgot gani siya og mga espirituhaw nga butang, you have to ask God, no? Muluhod ka, muampo ka nga dos Ginoo o ganang mo himo ka sa imong kagalingon nga desisyon uban sa guidance sa Ginoo. Kanang giingon bitaw sa Proverbs 14:12 niyo diha nga adunay dalan daw matarong atubangan sa tao apan sa tumoy niya na kalagdagan. So kung wa ka mahibalo, adto ka sa Ginoo. Say for example sa time ni Solomon, dunay duha ka babae miduol sa ilaha ni claim sa usa ka anak. O niya, kung ikaw pa desisyon na nga automatic nga desisyon, Solomon, mangita pa lugar ka og ebidensya. Pero tungod sa ka-wise ni Solomon, uban sa kaalam sa Ginoo, mingon si Solomon, okay, atong bahinon ang bata, atong tungaon. Pero dili ito na intention nga bahinon ng bata. Yes, gigamitan niya psychological Yes. nga kuan paagi ba. Kaya ang tinuod nga inahan, dili mo tugot Yes. nga mamatay iyang anak. Tinuod. So ningon ang inahan sa sige, di na kumusugot nga mamatay na ihatag na lang sa iya. Nya sa kay musugot man. So meaning siya wa ni concern ng isa, ang tinuod nga inahan kadtong tao nga kuan. Iyan na lang So i-giveaway. kung maabot na sa panahon nga lisod ta mo pili, isalig na ato atong pagpili sa atong Ginoo. Well, we Yes. have started talking about the Bible, so let's go deeper into the Bible. Pastor, can you give us some examples where some people, some characters in the Bible have chosen sa mga nagkapili og sa kabutang and it has greatly affected their lives? Yes, tinod na siya. Siya danog si iba. Pag-ingon sa Ginoo nga dili ka magakaon sa bunga sa pag-ila sa maayo og dautan. Yes. Unya Yes. gipili ni iba ang maong desisyon. O gipili Ang po at niya. stake ang tibuok nga kuan na planeta, no? Kalibutan. Mismo gani karon aduna kitay tendensiya nga mahulog sa pagpakasala tungod ato nga desisyon ni iba. Og usa sab dinhi kaning gitawag kang Joseph, no? Sa life ni Joseph, naghimo siya og mga desisyon nga giapil niya ang Ginoo. What if kung wala niya giapil ang Ginoo, adunay possibility nga dili maluwas ang Israel sa kagutom niya ng panahon nga coming. So ang decision labi na sa espirituhaw nga butang nakikinahanglan gini siya og guidance sa Ginoo. Di ba, by Jay, ang storya ni Joseph, interesting kayo. Tungkol kasi ang pagkabataan noon, he chose to do what is right. Yes. Gibalibaran niya Yes. atong ang bungang babae. Oo. And aside from that, he chose to forgive his family. O gidawat niya dito sa Ehipto. Okay. So imong makita nga sa life ni Joseph na determinar ang nasod sa Israel kay namugoy kami nga gutom ba. So ang Ginoo nagpauna og tao dito. Sakto. Muna nga Instrumentong gigamit. instrumento. So Pastor, unsa din ni makapa-impluwensya sa atong mga choice? Okay. Adagan magud makapa-impluwensya sa atong choice. Number 1 nga makapa-impluwensya ang gitawag nato unod nun nga pamaagi, no? Desires. So, kung nakasi mong nahuna nga about anang worldly nga butang, Butang, oo. pag offeran ka anang butang nga,
doon nagdako kay nga chance nga musunod ka sa imong gitawag na to Okay. worldly ngauna. Say for example, papilion ka ang imong Ginoo o ang kwarta. Pa-abroad ka. Nagakwarta, magtigom nimo dito sa abroad. Oo, pero di ka ma-stick kasimba. ang imong relasyon nga to sa Ginoo. Di ka kasimba, no? Sa yeah. muta sa mga Middle East. Yeah, dili ka kasimba. Balo ba yata dito sa Middle East nga bawal magimog simbaan dito. Lahi ang ilang paagi sa ilang pag-worship. So, ma-at-stake ang imong desisyon mahitungod niya ng mga butang nga tungod sa unod nun nga mga pamaagi. Pastor, is it true nga ang atong eksperyensya, at sa atong matuto, sa atong pagkabata, mo na siya dako maka-epekto sa atong mga choices nga ginahimo karon? Yes, tinuod yun na siya. Number 1, environment. Kung unsay naa sa imong environment, maka-impluwensya na sa imong pagkatao. Number 2, sulod sa panimalay. So, kung unsay naa sulod sa panimalay, maka-impluwensya sa imong pagkatao. Number 3, ang education. Diya sulod sa eskwelahan. So, mo man gani nga imong makita nga ang usa ka tawo nga before manarbaho, tanaw ng transcript of record, kuaw ng background, kaya nga naman gusto ang kumpanya makasiguro kung angayan magyud ka ani nga trabaho. So mo determinar, number 1, ang environment, number 2, ang panimalay, number 3, ang eskwelahan. So Pastor, unsa may role sa church para ma-impluwensyahan ang decision making sa atong mga kaigsunan? Ang role sa church mo ni ibalik sa sakto nga pamaagi sa pagdala sa gitawag natong 4 dimensions of life: the physical, the mental, the social, and the spiritual. So meaning to say, should be balance ining upat nga mga butang. Muni nga ang church nagahatag og mga pagtulunan nga dili lamang kita maayo sa social, dili lamang kita maayo sa gitawag nato og mental, apan maayo usab ta sa spiritual. Balance ang upat ka mga bahin sa ato lawas. Exactly. Ang paghimo pa sa pagpili, Pastor, lisod sayon o unsa man ang ato ang makonsider ani paghimo sa pagpili? Na ay pagpili nga sayo na say pagpili nga lisod, no? Labi na nga magpili ka which of which kini nga babae akong pangasawon pero ang akong faith ma at stake tungod kay dili mo pareha og pagtulunan kanang sa Bible na be not an equally yoked to unbeliever. What if kung siya dili gyud siya pareha nimo og pagtulunan, so kung maminyo mo ang imong anak adunay confusion mahitabo tungod kay which asa man nga adlaw ang akong simbahan, kini kang mama o kini kang papa. So naagit siya gitawag nato og epekto niya ng. So in terms of making decisions, Pastor, last atong bilin sa atong mga viewers karon, unsa gid atong timan-an when we make choices? Okay, ang ato gyud timan-an mo ni himuon gid natong partner si Jesus Christ. Yes. Okay? Himuon nato nga ang Bible mao ang ato nga guidance nga to sa pagkamatarong. O himuon usab nato nga kini gitawag nato og gitagaan man ta og gunahuna sa Ginoo, i-impress man na sa Holy Spirit kung man ikaw mag-aampo ngadto sa imong Dios. Daghang salamat, Pastor. Yes, This has daghang been salamat kayo. a very enlightening discussion. Pati ako, Brad, Daghang kang natuwa, Pastor. Of course, this is Pastor Bacalares with us now. Anyway, mga kapaglaom, atong dunggon o atong isulod sa atong kasing-kasing ang tambag ni Pastor Bacalares kanato nga samtang kita magahimo og mga importanteng desisyon sa atong kinabuhi, atong apilon ang pagampo sa atong Ginoo para pud malamdagan kita ug matangan kita katinawan. Magabalik pa ang Panibaya sa Kabuntagon. Deuteronomy chapter 30, verse 19. God says, I have set before you life and death, the blessings and the curses. Therefore choose life that you and your descendants may live. Every choice is a seed you sow, and those seeds produce fruit in your life, either for life or for death. And if we want to have the life Jesus died to give us, an abundant life full of real peace and joy, we need to make wise choices. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank our major sponsor, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Malipayong pagpanimbaya kaninyong tanan. Ihatod namo karon kaninyo ang espesyal nga mga balita gikan sa atong 25th Summer Youth Camp ni atong April 10 through 16, 2016. Aduna kini temang Empowering Young Leaders kung diin nahisentro ang tanan aktibidades niini. Kini gipahigayon sa North Central Mindanao Conference of Seventh-day Adventists. Alang sa mga detalye atong sayran karon diri lamang sa Church Bulletin. Sadya nga opening misugat sa tanang delegado.
Gilunsad ang usa ka simaneng camping adlong Domingo, April 10 sa Zone 4, Paseo, Kauswagan, Cagayan de Oro City. Gisugdan sa mga lektura ug team building. Gisugdan ang pagpalig-on sa matag distrito pinaagi sa mga lektura ug team building activities alang sa mga campers. Aron atong tan-awon ang detalye ania si Pearl. Camping na ang atong pinakagipaabot nga Summer Youth Camp pagasugdan na. Tara na, atong sayron ang mga aktibidades sa unang adlaw. Unang adlaw pa lamang sa camping apan puno na kini sa mga aktibidades nga makapalig-on sa pagkahiusa sa matag distrito ug magahatag kanilag kaalam mahitungod sa ilang katungdanan sa pagpang-ebanghelyo. Gisundan kini sa team building activities sa hapon sama sa Just Fall ug uban pang activities. Aduna usab ipahigayon nga evening devotional sugod karong gabii hantod sa Biyernes. Kini si Charis Peldahonan alang sa Panimbaya. Mission and feeding program sa Barangay Lapasan, Nagmalampuson. Isip usa sa mga highlights sa mga kalihukan, adunay gipahigayon nga mga community outreach programs sa mga piniling barangay sa Cagayan de Oro City. Kauban na niini ang Barangay Lapasan kung diin daghang pasyente ang natabangan. Ani si Sharin alang sa report. We cannot heal. We cannot change the conditions of our body, but it is our part as medical missionaries and as workers of God to use all the means that He has provided. Then we should pray that God will bless these agencies, for we have a God who hears and answers our prayers. Today, in celebration of the 25th Summer Youth Camp, the Adventist Youth Society initiated a medical mission here in Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. The medical mission offers free medical checkup, circumcision, and free medicines. Sa ngalan sa among kapitan Omar Labuntog ug sa kinatibuk ang membro sa konseho magpasalamat pag-usab sa 70 Adventist Medical Team yani ilang gihimo nga medical mission karong adlaw diin naglambigit ang pag-check up sa mga bata, sa mga dagko o labaw sa tanan kining tuli nga importante karong panahon na tungod kay bakasyon man walay klase. To take people right where they are, whatever their condition, whatever their situation, and help them in every way possible. This is Gospel Ministry. Shireen Gay Baslot, Hope Channel, South Philippines. Ikaduhang community service sa Barangay Kauswagan nakaserbisyo og kapin 200 ka pasyente. Isa ang kauswagan sa mga piniling barangay sa Cagayan de Oro City kung diin ipahigayon ang mga community service programs. O pinaagi sa medical mission ni ini, adunay kapin 200 ka mga pasyente ang nakadawat sa medical services. Alang sa dugang report, ania si Leia. Dental, pedia and adult consultation, Operation Tuli ug Feeding mao kini ang mga serbisyo sa NCMC Summer Youth Camp kauban ang Adventist Medical Center Valencia nga gipahigayon dinhi sa Kauswagan Covered Court, Cagayan de Oro City. So karon kami dinhi sa Kauswagan nagahatag og medical missions nga kini mao ni ang among mga programa nga among pagadad-on didto sa ato nga mga katawhan. Ang atong mga activities nga gi-perform karon diri mao ni ang usa ang mga check-ups sa atong adults o sa atong mga pedya, and likewise naapod tay Operation Tuli. So and then also pod kini pong atong dental check-up. Dako nid natabang sa mga mga galisod og palit og tambal. Salamat kay silang pagkanhidin niya. Dako silang natabang sa amoa. Salamat kay sa medical mission sa 70 Adventist nga gikan sa Valencia. Let's extend the healing ministry of Jesus Christ, the great physician. Kini si Leia Camacho alang sa Hope Channel. Rescue skills gitudlo sa mga kabatan-unan. Dakong importansya alang kanatong tanan ang makakaton og mga first aid and rescue skills aron kita andam nga motabang kung gikinahanglan.
Ug tungod ni ini gitudluan ang mga campers ug mga rescue skills aron sila andam sa panahon sa emergencies. Alang sa dugang detalye ani Asidasa sa Miyerkules. Mga kapaglaom, andam ka bang mutabang kung naay mga aksidente o disgrasya nga imong makaplagan? Ani ata karon, alang sa nagapadayon nga ika-25 nga Summer Youth Camp sa North Central Mindanao Conference. Ug karon, atong hikaplagan ang usa ka Rescue Olympic ug kung unsa kani ka mahinungdanon sa atong pagresponde kung naay mga emergency nga atong mabatngunan. Busa matag tuig nagahatag kita og mga lektura mahitungod sa paghatag og mga pasiunang lunas sa mga emergencies nga mahitabo sa mga kaigsunan nato. Gani kini nga atong mga kabataan karon nga sa akong likod, nagahimo sila og Rescue Olympics nga sa diin ilang i-perform ang ilang natun-an sa maong programa sa paghatag og mga emergency responses sa nagkadaiyang kalamidad nga mahitabo sa ilaha o sa komunidad. Adlaw gabi makaikaplag kita klase-klase nga mga insidente sama sa pagkabangga, pagkalumos o guban pa. Busa mga kapaglaom, kita andam kanunay sa pagtabang o pagresponde ni ining mga hitabua. Ako si Desa Jimeno, alang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Fancy drills gipresentar sa matag distrito. Madasigong nagpreparar ang matag distrito sa ilang fancy drill presentations nga gipahigayon sa hapon sa Huwebes. Atong lantawon ang pipila ni ini ug ang dugang nga report. Okay, here we go again. It's day 4 and right now as you can see, bibo kaayo sa ako ang likod. Guess what? What is that? Do you know? Okay, we're currently having the fancy drill. We are actually at the middle of 170 units if I'm not mistaken. So each of them will be performing what they have practiced around several days. And as you can see, they will be judged by 3 judges in the front, and they will be trying to impress the judges with the tactness, discipline, and it needs also cooperation from each of the members. So we have to find that out. Let's see. So sir, just to give a hint sa ato ang mga manglalantaw, how do you judge each of them? Can you tell us the percentage that you have there? Okay. So gibase na mo sila sa judging dire sa may criteria na mo dire sa fancy drill, mastery of course, no. So among ginapakita ng kung ang tanan ba memorize ba nila kanang master bago nila. So 20% na mo na. And then audience impact 10%, no. Clarity of voice, no, kay sa kadako sa tuang kuan dire atong area of sa dapat madungog sa tibuok nato nga kan dire. Ang ilang voice 10% na siya. Synchronization gibutan na mag 20%, gi-include na mo na ang ilang not just la the ilang mga tiil nila, but among gi-include ang ilang uniform kung ano synchronized bagyod. Cadence, no, 20%, ilang smartness na okay. Alignment and yes, alignment and distance, so very important sa fancy drill. Pila ka percent ang 20%. So a total of 100%. As Christians also, we have a path to walk, and this is a race for everyone. And our hope is Jesus. And with this hope, He promised us to give a heavenly crown, and we also have a privilege of sharing love with one another. This has been your friend Ivan May Acob for Panimbaya sa Kabuntagon at Hope Channel. Campers nakakaton sa pagsugpo sa sunog. Usa sa mga kalamidad nga kasagaran kakahitabo sa atong palibot karon labi na sa atong nasod mao ang sunog. Busa ang atong mga campers usab gitudluan og mga pamaagi aron sila makalingkawas o makatabang sa mga panahon nga adunay sunog. Aron sa detalye ani si Daryl. Biyernes o ikaunom nga adlaw sa usa ka semana ng Summer Youth Camp dinhi gihapon sa Zone 4 Pasel, Kauswagan, Cagayan de Oro City. And for today's activities, we have fire drill. Okay, importante kay nino nga sa ilang ka pa sa pagkabata pakabalo na sila unsa nilang himuon kung in kaso og inani nga ka fire, no.
sa inaning gipahigayon nga youth camp, among natudluan ang 2,500 ka mga bata sa unsaon paggamit aning fire extinguisher and using the bucket relay. Happy jud kay ko sa akong natun-an kay first time na ako nga nakatry nga magpalong o kalayo pinaagi sa fire extinguisher. O happy po ko nga nakagamit ko sa kanang fire truck nga hose nga pang palong yung sa dagko nga kalayo, sir. So it is a great help especially to us in case of sa mga situations nga naa na jud ka formally. So kanabalo na taon sa pag help sa uban. It is the long-term and long tradition of Lions Clubs International to provide the young people for the development and contribution. We have decided to sponsor this activity, hoping that the young people will be able to learn, grow, and serve the community or other people. Sama sa mga nangaging mga adlaw, nagpabilin ang aktibong partisipasyon o kadasig ang ipakita sa atong mga campers. Ang kasanatian o mga natun-an nga mga pamaagi para sa puggang sa kalayo, mga nadawat nga perma sa ilang mga green cards, mga positibong eksperyensya o kalipay nga nabati, siguradong dili nila malimtan. Kini si Daryl Lictin para sa Hope Channel's Panibaya sa Kabuntagon. Adlang ipapahulay malipayong gibalaan sa campsite. Nagkahiusa ang mga campers, camp staffs ug uban ang mga bisita sa pagbalaan sa adlang Sabado, mahuman ang usa ka semana nga puno sa kalihukan. Ania si Kapaglaom Bing alang sa atong detalye. Kapin 2,000 ka mga rehistradong kabatan-unan inubanan sa mga church members and leaders ang nagkahiusa sa hinapos nga adlaw sa Summer Youth Camp. Memories are always what? Are always good. Now, my big question for all of you now, are you living good memories sa inyong mga anak ngayon? As a youth nga empowered, even nga bisan nga to ang kalibutan, grabe na kayo ka sinful, but still we can stand in spite of that. Busog sa kadasig ang dalala sa mga kabatanunan nga mingtamber ani nga Summer Youth Camp ug sila gahinaot nga kini ilang mabalon sa ilang tagsa-tagsang nga iglesia. Kini si Bing Kabahog sa Hope Channel Panibaya sa Kabuntagon. Investiture program malampusong gipahigayon sa adlawng Sabado. Sa wala pa matapos ang adlang ipapahulay ug ang tibuok semana nga pagpaningkamot sa mga campers, gidedikar sila diha sa Ginoo pinaagi sa investiture program. Ania ang dugang report. Hundreds of young people were invested and charged to the highest level of leadership in the youth ministries of the Seventh-day Adventist Church. Each is committed to serve and to become the pillars of our youth in their own communities. Kato ang mga detalye sa usa ka semanang kalihukan sa 25th Summer Youth Camp sa North Central Mindanao Conference, kung diin adunay 2,000 ka mga kabatan-unan ang nadasig o nahulma sa ilang pagkinabuhing Kristohanon aron sila magatubo nga adunay gugma sa Ginoo o gugma sa ilang isig katawo. Kini si Aubrey Vertudes alang sa Church Bulletin.
ang ugma mo, si Jesus anda mo tabang kanimo. Padayang na si Jesus, kitang tanan kaniya mo gakus, ug musinggit tanan mga takus, aniya na ang atong manunubos. Alagad na igsoon, alagad na karon, basin ikaw magpasong, kung wala na'y panahon. Ayaw lang kabalaka, kung unsa ang ugma mo, si Jesus anda mo tabang kanimo. Alagad na igsuon, alagad na karon, basin ikaw magpasong, kung wala na'y panahon. Ayaw lang kabalaka, kung unsa ang ugma mo, si Jesus anda mo tabang kanimo. Si Jesus anda mo tabang kanimo. igsuon ko alagad na Maayong adlaw mga kapaglaom. Aniya na usab kita sa atong Bible Beats. Dinidapit sa Pasil, Kauswagan, Cagayan de Oro City. Dinhi sa Pasil karon gihimo ang Summer Youth Camp. Ato pangutanon ang atong mga kapaglaom karon dinhi sa Pasil. Kay gihimo ang Summer Youth Camp ingon nga leadership training sa atong mga kabatanunan. Ato silang pangutanon sa Bible, kinsa ang ilahang ganahan nga leader ug nganong ganahan sila. Tara, mangutanan na ta sa atong mga kapaglaom. Para sa ako, ang ganang-ganahan jud kayo na ako nga leader is si Daniel. Ug nganong ganahan man ka ni Daniel? Ganahan ko ni Daniel kay kanang bitaw makita gyud nimo nga dasi jud kay siya baskin og kanang batanon pa siya, pero makita jud nimo nga empowered jud kaayo bitaw siya nga mulid sa mga katawhan. Si Jehoshaphat. Oh. Nganong ganahan man ka ni to? Jehoshaphat. Kay kuan, kay bahalag even though nga in atora ang ilahang members sa katong padulong sila sa war, wala gyapon siya ni give up kay nag-trust man siya sa Ginoo. Okay. Ikaw, kinsa man nimo ang ganahan? Ayaw, why copy paste ha? Kinsa man? Si Moses. Nganong ganahan man ka ni Moises? Nga niabot man to siya, nga naluya siya. Nganong ganahan man ka ni Moises? Kay bahalag dagan kayo nga tao ang iyang gilid, bahalag kanang ginapainit bitaw nila ang iyang ulo kay wala jud siya ga give up antod atong sa nahitabo. Si Moses. Oh. Kay gilid niya ang mga Israelites nga gitagaan sila og freedom. Opa. Ano pa? So ganahan ka ni Moises? Maugin mong lips. Moses. O nganong ganahan man ka ni Moises? Kay bisan sa kadaghan ang iya gilid nakaya ra gyapon niya with the help sa Ginoo. Wow. Si Moses.
Kung anong ganahan man ka ni Moises? Kay kuan kanang he manage a lot of people, nakakuan gyud siya, kanang he is a good leader and kanang taas gyud siya pasensya. Mga kapaglaom, ato na sang nasayran ang atong mga tubag, mga kaigsunan o mga campers dinhi sa Pasil. Dinhi gihimo ang Summer Youth Camp. Kung si Kinsa ang ilahang nailhan, favorite nga leader sa Bible, nagkalain-lain ang ilang mga tubag. Mga kapaglaom, kung atong gusto nga masayran ang mga nagkalain-lain nga mga leader sa Bible, mubasa ta sa balaan kasulatan aron atong masayran kung si Kinsa ang mga nindot nga nagdumala sa unang panahon sa diha nga ilang gidala ang ilahang pagkalider ingon nga mga tinawag sa Ginoo. Gikan dinhi sa Pasil, Kauswagan, ingon nga gihimo ang Summer Youth Camp awing indino alang sa Bible Beats Hope Channel. Panimbayat sa Kabuntagon would like to thank our minor sponsors, Mr. and Mrs. Ed and Cura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Ralph and Cheng Cañales, Mr. Sammy Salarda and family. Mga kaigalan, alas 7 na sa bantak na sa Kabuntagon, amo kamong gidapit sa pagpakig-uban kanato sa atong 777 prayer. Dalay ko balang mamahani matahom nga Kabuntagon, adlay pagpahulay salamat sa imong pakig-uban kanamo. Nalipay kami nga makausapa ikaw nagkuyog kanamo aron sa pagsimba kanimo sa espiritu sa kamatuoran. Kami mo'y nagahangyo nga ikaw magapanalangin sa tanang magsisimba nining adlaw. Panalangin ni usab ang naa sa ilang higdaanan nga nagbalatian ug sa tanan nga mga tawo nga na-involve usab sa pagsimba nga kanimo. Salamat o Diyos sa imong pagdungog sa imong pag-ampo kay kini among gipangayos walay laing ngalan nga gihatag silong sa langit nga diin kami malawas sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Ang pagtuko, Jesus, diha kanimo. Paningkamutan ko mutubo pagayo. Luyo sa daghan ko nga kabalaka. Pagagunitan kong pililong sa tapos na kining tanan, ang paglaom kong maangkon ang ganti sa kaluwasan. Kung sundan ko ang mga sugo mo, ang daang kinaiya pagabagon ko, aron dili ko na pagapasulan. Kung muabot na ang katapusan, ang tanan nga atong ginapasan, kasakit, luha o kagulanan, si Jesus lang ang maong bugtong gamhanan. Siya ang muhatag o kasumbaran. Kung matapos na kining tanan, ang paglaong kong maangkon ang ganti sa kaluwasan.
Hope Channel would like to thank the following: Mr. and Mrs. Jerry Humok, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Solomon Gibincan, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Narciso Basilio Sr., Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Miss Idel Quirante. Problema sa usa ka dalaga nga nangita og lifetime partner ang atong pagahisgutan sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, I am seeking for a lifetime partner, and for the last 3 years, I have not found one. Last year, I met someone who is separated from his wife for 1 year. We dated, dined together, and we started getting ourselves comfortable with each other. Pero ang akong lula, supak gyud kaayo sa iyaha. Kay lagi minyo gihapon siya bisan og bulag na. Naanapod ko'y na-meet nga guy. Sa akong paniguro, gikuhaan na gyud nako og sinumar. Unfortunately, minyo gihapon siya. Pero according to him, wala na gyud daw sila nag-ipon og dugay sa iyang wife. Ug willing siya makigsapalaran with me. Dili ko kasabot sa akong kapalaran. Puro minyo ang na-in-love sa ako. Unsay akong buhaton, bulagan na pod na akong uyab karon. Bulagan na pod nimo. Atong tanawon ug unsay mga tambag sa atong kauban diri nga mga ingon pa nila na ay malantip nga sa labutan. Let's start off with Daryl. Daryl, ikaw yung pirmidya number 1. Contestant number 1. Anyway, ang ako lang yung masulti kay ang kaning pagpilion ta dapat mura ni siya himuna to nga sama sa thesis writing. Kana bitaw nga kay advisor, na kay panel, and then grabe nga research ang imong paghimo. Importante mo guni siya. Usay mas Pwede ko important. mag-volunteer panelist sa imong Pwede. Actually, now That mo thesis say writing ni Sharon actually Manahona. mga friends, bisag dili nimo na siya dawaton, nagi na sila say og istorya gina sila. Oh. And mo ta ako masuggest on tapos sa imo. Kay mas importante man ni kami niyon kanang gusto nimo adtuan nga kuan posisyon sa kinabuhi, may imong asawa, dapat labaw pa sa thesis writing ang imong himuon pod. Grabe nga background check ang imong Sobra himuon pa sa guy. Sinumar, da. And since sobra pa sa Sinumar. Facebook page, gamita ang mga NBI tanang yung social dapat. media. Stalker ang Okay, dapat manggod na ginaingon ba nga if it happened once, shame on me. If it happened twice, shame on you. Agoy. Dapat kinana kay ginahimong pa mga Twice is- steps nga di na to mahimo usab. Okay, Jay. Ako para sa ako na by default, isa gyud po na ka-adultery. So ako para sa imuha, bulagin na lang na paghulat na adjud na para sa imuha. Tamis kayo ang feeling kung maabot na ang lalaki para sa imuha. Exactly. Mubalik taan sa ato reflections ba? Oh. Yes, nagulat. siya, tinuod. Waiting It's long. better to Balik wait yun long siya sa than to Yes. marry wrong. panghinuklog. Sige. Amy? For me, it's hitting 2 birds in 1 stone, not positively but negatively. Because it will affect your name, especially nga minyo jud Yes. ang guy. Bisag unsa pa na nahigugma ka, nahigugma siya. But remember, minyo jud siya. And then, sooner nga maminyo mo na amoy mga anak, paulawan po ninyo apil inyong family. But for me jud, kinahanglan i-break jud na nimo nga relationship because it's not a good relationship. Dili pud malipay ang Ginoo ana. Ma'am Angel. Wow, take it from the June bride. Ah! But bring your own baon. Naminaw ko Take it from the bride. Okay, context na. You're looking for a lifetime partner. Lifetime partner. And yet, you are socializing with someone who's already committed. Kana pa lang, Gibiyaan na niya yung Gibiyaan lifetime na niya, commitment. pero in papers, napamagyod gihapon siya. Exactly. Unfortunately, wala tay divorce pa. Diba? Kana kung mag-ampo ta, kana siya, but kanang, that alone is a problem. Mo nang masabtan nato si Lola, dili lang man na siya ingon nga ang condemnation sa society ang gitan-aw ni Lola sa imuha. But kay ang marriage man gud dili ra na siya yun nga love ta ka karon. Kay moabot ba? Di ba, Miss Charm? Ikaw na mag-imurag. Yes. Si Pastor po, taon-taon na. Unya, kanang, siguro, try finding kanang expanding your social network. Dili lang na siya Facebook, Instagram, o Twitter, but real social network. Correct.
Kay basin pa di ay na kay mamit din ha nga mas available, nga mas willing mo love sa imuha. Kaysa ako, I have a personal bias. Kung kana bitong gibiyaan ang wife, unya ikaw, even if kana bitong, kanang case bitong Miss Charm nga, na siya uyab karon, unya nakita mi gibiyaan niya na siya. Mura How much bitaw, more ikaw? how much more kung ako, nakaya niya nagbuhat niya kung asa imuha, di ba? Oh, ana na siya da, more than the research, the thesis paper. Pastor. Mas maitingalin no sa dili pa mo ato tig inis-o no mga ayo dito. Sinumar lagi daw. Ibutang yung ngalan nito kung nakapir bigi nga ulitaw bigi sa dili. Anyway, ato mang makitaan nga ng mga puntuha. Kinahanglan gyud nga imo na siyang desisyonan pag-ayo-ayaw, pagpakilambigit ang mga tao nga minyo. Number 1, sa mata sa gobyerno illegal. Sa mata sa Ginoo illegal gyapon na siya. Sa church ang gidawat nato nga kaminyoon kung minyo man siya daan, at least na gitawag nato og sa US divorce dinhi sa ato na annul. Pero dili pa gyud tanan nga na-annul ginadawat sa church kato lamang innocent party mo pwede makaminyo. So ingani nga mga pamaagi tama ang giingon sa ato mga amigo, butan na lang ka wanted boyfriend diya sa Facebook. Basta mapagwapa na lang kada dato. So ang ipagwapa sa dato ato kasing-kasing basig nahurot atong pulbos na naong pero mapulbosan na itong kasing-kasing. I like that. So importante kay actually ang guy ma-attract man ka sa guy pinaagi dili lamang sa imong panagbay kundi sa imong pamatasan kung giun sa nimo pagdilang usa ka tawo. Ang imo tingin na limit lang nimo ang kagalingon dito sa mga minyo. Wala ang malimit sa mga ulitaw. Nay daghang mga ulitaw di nga kinahanglan. Naglisod sa pangita ang mga ulitaw. Gani ang uban gani Kabalo na ko asa ko pa yung ako problema. Direct batch. Mga the move sa mga veterans move sa minyo, Pastor. Kana muburo ka na yan 3 years. Ako ba 6 years pangita? Oo. Wala pa kay 3 years. Appeal na lang siya sa Adventist singles. Okay, mga kaigalaan yung nakarelate sa itong problema karon no, sa itong sender. I hope nga nakuha ninyo ang punto, ang ilang mga punto nga dili siya legal, dili siya maayo ang pakigrelasyon sa naanay commitment bisan pa og wala na sila karon, it's still an adultery. Amo pong gi-encourage nga ikaw mo expand sa imong horizon, pakikita sa mga tao. Ayaw pag una-una nga mangita ka og imong pamanhon or mangita ka og imong partner. Pero win friends for that. Ingon ni Pastor, beautify yourself not only physically but inner both sa imong kasing-kasing. Let us beautify ourselves. Mga kaigalaan, amo ka mong gidapit sa pagpunit sa inyong mga cellphones tungod kay Bible Trivia time na. Okay? Ani ang atong una nga Bible Trivia. For the first question, si Amy ang mabasa. According to the book of Revelations, what needs to be done to receive the crown of life? Kaya kay natubagon ni Sir Pastor. 917-811-6670 alang sa atong una nga Bible Trivia. Adunay gipahigayon nga usa ka medical mission ang atong mga kaigsunan sa Adventist Community Services sa Cagayan de Oro Central Church dito sa Dampil, Lagunglong, Misamis Oriental. Ania ang report. Christ stands before us as the pattern man, the great medical missionary, an example for those who should come after. Naata karon dinhi sa Dampil, Lagunglong, Misamis Oriental sa pagandak og medical mission kauban ang Adventist Community Services ug mga Adventist health professionals. Ang ilahang mga services nga gipang-offer mao ang dental, optical, tuli ug consultation sa mga bata ug mga hamtong. Kini siya nga activity, yearly ni siya ginahimo dinhi. In fact, ikatulo na ni siya nga medical mission dinhi sa Dampil, Lagunglong, Misamis Oriental. Og doon na pa kami mga upcoming nga mga medical mission sa Cagayan de Oro, sa Makabalan, sa Puntod, og sa Central Church nining tuiga. So napili namo ni nga lugar tungod kay ang iya kini sa usa sa mga members sa City Central Church og naghimo sila og ministry dinhi og kabahin kita niini nga buluhaton. Pinagi sa medical mission. Dako kayo katabang dinhi sa Dampil sa Dampil Barangay sa Dampil.
o nakahatag sa og dugang na makaminsahe sa dayon sa nalususunod gawas. Sa pasalamat sa kanon sa Dios. Labaw sa inyo nga dako kasi inyong pag-operar sa kini nga buhat. Makita sa mga hulagway sa komunidad dinhi sa Dampil, Lagonglong nga nalipay og nagpasalamat sila sa benepisyo nga ilahang nadawat sa gipahigayon nga medical mission sa Seventh-day Adventist uban ang coordinating departments nga Adventist Community Services ug Adventist Health Professionals. Kini si Charis Pearl Dahunan, kaninyo na Nimbaya, Hope Channel. Yes, daghang salamat sa ACS ug sa Adventist Health Professional sa ilahang pag-extend sa ilahang serbisyo sa Lagonglong. Dito dapit sa inyohan na da? Oh, dito sa Dampil ako nag-high school. Ganahan jud kayo ko aning summer no kay daghan kayo activities sa Yes, community. di ba? Productive kaayo. O ado na tay caller nga naa sa linya karon. Good morning. Good morning, ma'am. Good yes, morning. happy kay Good mi nga morning. naka-receive sa imong call. Unsay tubag sa atong una nga Bible trivia? It's to accept Jesus Christ. Yes. Is that your answer? Sa Revelations. To accept Jesus Christ. Wala pa yung final answer. Call us again for your final answer, ha? Final answer in 3, 2, 1. Wala pa gihapon. Okay. Salamat sa pagtawag. Thank you. Thank you for calling. Okay, ado na tayo mga Birthday birthday celebrators. greetings. Happy birthday kang Ma'am Virginia Perez. Happy birthday, Ma'am. Gab-Gab Manubag. Happy birthday. Gabriel. Clarence Valencia. Birthday. Jimil Cabaho. Happy birthday. Ug na pa yung mga birthday Si April. Jay Policarpio. Atong kauban diri. Happy birthday sa inyo tanan. Na pa yung mga birthday celebrants? Yes, si April Tigulo. Wala nagsaba si... Ay, Dudong. Dudong Clarence. Na kay birthday celebrants? Ako pong i-greet og happy birthday ang ako ang barkada, April Love T ug Binar. I would like to greet Trinity Cabaog. Trinity Kalunsag. Trinity Kalunsag. Hindi mo na siya giminyo, Hindi no? ako giuna-una. May birthday ni Bing last time. Basig destiny na siya Okay. da. Ako pong manghod nga gwapo ES Stephen Pamisa. Happy birthday o kang Dodok. Yay. Happy birthday. So, wala yung papor-papor. Let's say happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Next time. Clarence, 24 imong birthday. Next Hala, time, pues, Dodong. practice na Ha? natin itong pagkantag birthday song. No? Panay blending ba? Di ba? Pwede bang soprano 4? Di ba? Ako base ko na. Pwede. Okay. Mga kaigalan, ani ang ato ikaduha nga Bible trivia for this episode. Balik ko basa by Jay. What did Paul say was the fulfillment of the law? What's my Aha, fulfillment? unsay fulfillment sa law. Magkanam lang kalisto na ito Bible trivia lagi. Ma'am ko yung ma-answer. Ato mga caller din nakatubag. Ma'am Angel, gi-celebrate na to kaghapon ng Earth Day. Tell us about this. It's an Earth Earth Day na Day po. celebration yesterday. Kay every April 22, giset aside yun na siya as a day of kanang understanding our role sa atong environment. Wow. And they're on the 47th year. They have 3 years na lang para mahimo siyang 50. Actually, ang theme karon tuiga is Trees for the Earth because they na are mga hoping details for... ano Ma'am Angel, Oo. no? For the So, details, ato ning tanahon ang usa ka report. In celebration of the Earth Day, Hope Channel Philippines, in partnership with the Natural Sciences Department of Liceo de Cagayan University, hosted a forum entitled Organics Healthy by Choice. Agricultural engineer Narciso Biragas led his time to talk to the participants on the benefits of organics, the dangers of the use of chemicals, and how the participants can make an informed, healthy decision. Ang mga gamit lang sa hindi na mga foods. So, karong sir, may possibility ang lifespan sa tao kay malento. Abi ninyo, no? Kinsa ba yung Christian na rin? Kinsa nito kang Jesus Christ? Okay. Tanan yun. Ang sa Bible, dito tayo na ang teksto sa Jen. Ang gingon sa Bible, ang atong edad, 3 scores. 3 scores. Pero ang 3 scores? Ang 1 score is equivalent to 20. Sa isin tarigitaman ang edad sa Bible. Kung dahil musobra,
Bonus. Paramedical students and faculty and staff of Liceo de Cagayan University brought home with them with that renewed knowledge that when we take care of our environment, we can make that informed, healthy decision. Let us remember that when God created the earth, He guaranteed that we will survive. The decision, therefore, is for us to choose. For Hope Channel Philippines, this is Angel Ascuna Cullera. Yes, salamat kayo no. Nagpasalamat me on behalf of Hope Channel Philippines sa Natural Sciences Department for welcoming us ang atuang advocacy that we would be able to spread the good news on how to take care of the environment at the same time to take care of ourselves by choosing to be healthy. Salamat And po. magpasalamat yun migdako kang Engineer Narciso Ragas, kang Sir Narsing, partner naman nato na siya sa PSK. No? He's so busy but he gave his time for us at that time. And the Congrats. students nga 3 hours ang lecture da wala gyuy ni gawas. Wow, So thank you so much, amazing. Engineer Heart, Ragas. yes, Salamat po, Liceo kayo. de Cagayan University for letting them use their AVR. Yes, it was a collaboration with the Natural Sciences Department da. Ako pong And- i-greet nga og happy birthday si Geraldine Angaw. Gerald Angaw atong director nag-uli para lang yun sa iya ang lovely and Wifey. pretty wife. Dugang Happy pod. birthday, Geraldine. Dugang po birthday celebrator si Christine Faith Siroy. Happy birthday, Christine. Ipaapas ni. Okay, Jay, na kay mga Ako na announcement. yung i-greet akong mga housemates diha sa Iligan City, sina Yup, Ma'am Ann, Ma'am Cheryl, o si Lorimor, si Sir JR, si Ma'am Karen, si Ma'am Aiko, si Bruce, si Ma'am RJ, o si Jen Lee. Ako po nang i-promote mga kaigsuunan ang upcoming concerts sa Iligan City SDA Central Church Youth Choir. Na sila pag-himuon nga concert dito Believe. sa Iligan City Central Church. Manay gitituluhan og We Believe. We have come to behold His glory, and now we believe this is the last concert of the team We Believe. Na po diha motambong po ang mga alumni sa youth choir o ang karong present na mga members sa youth choir. Karon ni siya April 29, 2016. Karong umaabot nga I hereby Biyernes alas present 7 sa myself. gabi. Magkita-kita ta mga kaigsunan. Magkita ta sa Angel. Time pa, ibalik ang reaction. Nganong wala ko gi-inform alumna ko. Oy, inform na ka. Well informed na ka. Karon na inform na ko. Agad Good sa job. I Believe Okay. na natay caller. Okay, Hello, caller. good morning. Good morning. Hello, Are you Yes, going to ma'am. answer the first question, ma'am, or the second one? ang katong first question. First question. First, Okay. And your answer? your answer? Revelation chapter 22 verse 11. Hindi Revelation? ko sure pero Sige, go. di ba ang he that is unjust, let him be unjust still, and he which is filthy, let him be filthy still. And he Okay. that is righteous, let him be righteous still. And he that is holy, let him be holy still. still. Pwede nakabasahan ang 12 to 13? Ato na lang sa i-reveal Ay, ang 14. Ato Ato sa i-reveal i-reveal ang ang answer, answer. ma'am, ha? Okay, let's reveal the answer. Be thou faithful Revelations 2:10. Unto death. Okay. Hangtod ka Revelations matayon, 2:10. Okay. magpabiling matinodanon. Salamat, Oh, ma'am. Layo will thank talk to you, you ma'am. thank you. regarding sa imong answer, ma'am. ha? Salamat and happy Thank Sabbath. you Thank you so for calling. much. Oo. Ang mas amiko sa Davao adunay gipahigayon nga usa ka special activity. Aniya ang report. And God said, I will remember my covenant unto thee in the days of thy youth, and I will establish an everlasting covenant unto thee. Usa ka mabulokong adlaw mga kapaglaom. Ginapahigayon ang pinakaunang Davao Mission-wide Mas Amicus Alumni Convention dinhi sa Dawis, Davao del Sur nga adunay tema nga Experiencing Eden in the 21st Century. Ang mao nga panagtigom ginaplanuhan na pagabuhaton matag tuig o ginalaoman na sa paglabay sa mga katuigan, magadaghan usab ang mga miyembro sa mao nga organisasyon. Creating the Mas Amicus Alumni Organization is very significant, not only to the ministry, the campus ministry, but also to the Mas Amicus members itself, the alumni and the college. Nakahimo usab sila sa pagpili og mga opisyales nga maoy mangulo sa mga katikaran sa mao nga grupo. It's important to train our young people while they are still students. And now,
you could see their capability as professionals, unsa silang naapoy concern silang kapwa ang mga estudyante nga karon naanapod silang time sa una. Ang mao nga panagtigom nahimo usab na pamaagi aron mas mapakusgan pa ang relasyon sa matag usa sa mao nga mga mas amigos alumni. Sa pikas bahin adunay ginapahigayon na leadership training alang sa mga batan-on ug ania si Giselle Gayangkon alang sa report. Ang pagbansay sa mga kabatanunan isa gayud kini sa dapat hatagan og dakong pagtagad sa matag iglesia. Og garo nga adlaw malipayon kita kay tungod ang Youth Ministries Department sa Davao Mission nagbadasigon sa pagpasiugda sa AY Leadership Training Seminar dinhi sa Max Merifantas Academy, Tagum City. Kani nga training gi-organize ni sa Davao del Norte Adventist Youth Society. Kay para ang mga batan-o na to malambigit sa buhat sa iglesia. Ang programa gipangulungan sa Davao del Norte Adventist Youth Society o ginigitambungan sa tanang mga AY leaders sa nahisgutang probinsya. Nakabati ko kalipay kay tungod kay nadugangan ang ako ang knowledge sa pagpaminaw nako o sa pag-attend nako diri ang leadership training. Tumong niini mao ang paghatag og giya sa mga kabatan-unan alang sa mas epektibo nga pagbantala sa maayong balita gamit ang nagkariyang talento nga gisalig sa Ginoo sa matag usa. Matud pa, ang mga kabatan-unan mao gayud ang kusog sa iglesia o pinaagi sa sakto nga pagbansay, sila mahimo og gayud nga mga epektibong pangulo sa umabot nga panahon ug sila mahimong dakong galamiton diha sa pagsangyaw sa dakoong paglaom nga ang atong Ginoo moabot na sa dili madugay. Kini si Giselle Gayangkon, Hope Channel Philippines, Davao. Salamat Davao. Daghang kayong salamat po Director Awing. Anyway, kanang mga conventions na kinumdum jud ko nga mga kasinatian ako nga panahon og nindot kay sa feeling maka-join sa Mas Amigos dito gid ko namugna. Dito Dili jud po ka ko. pioneer po gada sa Mas Dili ikaw ang pioneer 1961. Anyway, dugang mga birthday celebrators nga akong i-greet ang akong Mangod Shepherd Igtin, ang akong mama Maria Oliva Igtin. Daghang salamat sa inyong Happy pagsuporta kanako. birthday! And happy birthday sa inyong tanan. Of course, Ate Jovi Pod. Congratulations sa imong good health nga imong naangkon balik. Happy birthday sa inyong tanan. Og sa dugang panimbaya, no? Good morning panimbaya nako ang mga campers bisag human na ang camping. Miss na namo ang mga campers. Og panimbaya po namo among church namo sa Indahag gikan sa Indahag Youth. Happy Sabbath to all my family, Rodriguez family and Je Odessa in Manila. God bless gikan kang Mel Rodriguez. Ako pong ipasalamatan ang Yakapin family, De La Serna family, Sumuhid family nga nag-support sa atong summer reading camp kagahapon. Adventist Singles Professional sa Iligan City, thank you so much. Og sa Kanituan Youth Federation, thank you gyud kaayo. Ako pong gipasalamatan si Kuya Titing and Ate Dishang nga naa diha sa Lasdak. Thank you kayo sa inyong pag-support sa Touch of Hope. Kamo ang naghatag og funding para makatagtag mga tsinelas sa atong mga kabataan dito sa Barangay Carmen. Thank you so much. Okay, and manimbaya po ta sa Everlasting Association dito sa Cugon, El Salvador, especially sa mga taga Opol. Okay, from El Salvador to Opol. Bajay, ako po dahil i-greet akong mama o akong igsoon, akong sister dito sa Dubai. Happy viewing. Ay, yung family sa Nawan. Ang family sa Lanao del Norte, sa Cotabato, o sa Jensens. Sa Matikaw. Ako pong i-greet og happy Sabbath and good morning sa akong pinalangga nga mama ug ako ang duha ka manghod. Ako pong i-greet si Rafi Boy. Yay! June, bring your own baon. Ang Adventist Medical Center Iligan spearheaded by Dr. Nadal. Good morning and happy Sabbath sa tanan nga staff. Ako pong ipasalamatan ang Covina International SDA Church sa pagsuporta sa ato ang community service nga gipahigayon during the 25th Summer Youth Camp. Thank you so much, Pastor Pel and Ma'am Glenn Laguday. Congratulations for a job well done. Awing Indino and the entire staff and officers sa Master Guide Club and NCMC AYS. Congratulations, Pastor Bacus. Thank you so much. Yes. Si Leia, dunay gidala sa ato ang report. Ania, ato ning tanan. It's summer na sad mga kapaglaom og tungod kay summer karon, usa ka summer reading camp ang gipahigayon dinhi sa Kanituan Elementary School o kini giubanan sa tabang sa Christian Adventist Rider Services o CARS.
Kabahin sa ilang mga programa mao ang feeding program kung diin sila nagahatag og mga pagkaon nga makahatag og dugang nga sustansya kabaskog sa lawas og dugang nga kadasigon sa pagtuon. Unas tanan akong pasalamatan ang Kanituan Elementary School nga mao gyud nagfacilitate ani nga ilaming gi-invite ang Christian Adventist Rider Services o CARS aron sa paghatag og kining mga pagkaon alang sa mga bata. Kanituan Elementary School nagpasiugda og usa ka summer reading camp nga ginahimo kini kada tuig since 2012 og usab kini nakita nga programa nga makahatag og dako kayo nga tabang sa mga kabataan labi na gayud kadtong wala pa nagsugod sa pag-kinder og usab labi na usab kadtong mga bata nga nanginahanglan og kini nga programa maayo kaayo nga padayonon sa atong gobyerno o sa DepEd aron usab kini mapalambo og mahatagan gayud og pagtagad sa atong mga kadagkuan. First time na ako diri na observe sa ilaha na daghan kay ma-learn sa mga bata about sa mga games or sa ilang nakatunan sa ilahang mga pagbasa og sa ilang spelling sa ilahang mga words na gihatag sa teacher. Nagpasalamat pud mi sa nag-sponsor sa ila everyday dinhi sa summer camp. Salamat sa CARS nga gihatag nga snack kagahapon o karon. Lami kaayo, nabusog jud mi. Mas ganahan kay mi mutuon. Sama sa giingon sa kanta, we believe that our children are our future. Teach them well and let them lead the way to become the heart that will share the love of Jesus anytime, anywhere. Kini si Leia Camacho alang sa Hope Channel Panimbaya sa Kabuntagon. Yehey, Leia! Salamat kayo sa imong report. Nindot kayo no mga bata. Teach them while they're young because they are, ingon sa itong national hero, the hope of our nation. Magpasalamat di ay ko, mag-greet na ko si Attorney Ray and Remedios Liago og of course sa akong kinakusgan nga fan. Countdown to 1. Ako lang ba ni or Leah, each time she appears on TV, she looks better and better. Yeah, di ba? Okay. Leia, libre na niya kape, Leia. Anyway, dugang ang Panimbaya, no? Akong Panimbaya ang mga taga-Kamanan Makapaya sa Salugsugan family every morning on Saturday. Jud mi ka subaybay. Salamat for viewing sa Panimbaya sa Kabuntagon sa Hope Channel. Sayo jud mi ka mata para dili jud na ma-miss ang show o para mag-prepare para sa pagsimba sa Indahag Church. Salamat sa paghatag og kalipay ug dugang pagtulungan sa amo ang mga viewers. Happy Sabbath day from Salugsugan family, Edna and Moises, Hazel, Grace, John Lloyd, og Sao. Thank you so much. Uncle Loloy, happy birthday. Mga kapaglaom, this has been a very delightful episode with you. Thank you so much for supporting Panimbaya sa Kabuntagon. Busa, dadang kadasig, kalipay, og pagamaagop sa tibuok simana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya sa imuha ug sa imuhang pamilya. Magmalig-on bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay, ikaw mula hutay. Tungod kay si Jesus ang atong saligan dalang panan og kanunay kauban. Magkita-kita sa sunod Sabado uban ang kalipay diri lamang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Greetings Thank you, to Cecil. Thank you, Jay. Mencionesa Gomez and my beloved church pastor Arthur Brondo and his wife, Ma'am Laarni ug sa among church choir director, anak niya si Bart Brondo, and of course akong palanggang mga dasig nga igsuon diri sa Hong Kong Filipino International Church. God bless you all. Pakigreet sa Hope Channel o kang artist Joy Ariela from Lailani Riambonza. Wala na